kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad sa kanginan to Phone Morales. And then may partner sa mga ko dito si Juan dito yan. Kumusta ka mo tanan? Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer mga kiksunan. Okay, ako sa pagsangpit ka dito kung mga amigo dito, tiroda. Ako ang tumaga dito rin ko, natubang mo sa kong mga amigo dito sa Bakayan, Cebu City, no? Yan ni Juanito, Jimbo Tahor, Jimbo Tahor, o ni Jujit Tahor, mga Jujit family, Jujit Tahor family, diya sa Bakayan, Cebu City. And then, nga ito ni Wilfrida, Erning Oporto, ako ni mga leaders una, o ni Lovena Oporto. Kumusta ka mo tanan? Mayang pagpaminaw ninyo. Diha usab sa Tugbungan, Mandawi City. Okay, salamat. Pero, ang sa tamo karon hatagan ng pagdaro pinadagan ni sa ka lalaki na nagpatago lang sa nga Rocco. Doon na may drama ni Sona Rocco. Rocco batang bato. Kini karon si Rocco. Okay? Ibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay suna na nga tong sender si Rocco. Kining kalisod og kapobre sa tao, mao na gyud ni naghatag problema. Hinungdan nga ang uban musud lang yung dinautan. Pero ako nanikamot ko nga mahawas kalisod. Og kun wa lagi toy taas nga grado taon, diskarte lang yung kog maayo. Para inyong masabtan ang akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod og tanan, ha? Hunong na, mata ko piyong na. Huni mo, panahon hununga. Kalibutang buak, mga layang nga buwak, kinandaduhang lawak, sa tunga-tunga, sa kangit-ngit, may nabati nga kasakit ang langit. Buntag na, mata ko mata na, bundak na, uwa na karuna. May aninong samaran, libo ug usa ka bayranan, milyon ug duha ka suliran, sa tunga-tunga sa kahayag, tinaguan nga ibutyag ipadayag. Kinsa ikaw sunog nga tay. Ay sorry kay tay ayon. Pagkol gyapon ning akong kanta na. Ay tay. Ang ano tay? Sayang. Nali ka niya taon? Ano go, ni Buting o sayang po yung imong barog sa imong hitsura. Gamiton pa na ni mo dong para mahaw atas atong kalisod. Ako maglisod naman ko gamit sa akong pagkagwapo kay tiguang naman ko. Porbida sa na tatay lagi, ibaw ko nga mauaw ka kay high school naman ka kuto, pero og pamao lang kang mo diskarte. Maluwas mo kita sa atong kalisodong. Ay, so, sige bala ka tay. Sultihan ti ka tay. Nanana sa kong pahak. Grabe. Lagi tay. Nanana sa kong pahak. O kadugay na imong pahak karong panaraso. Atay sad oy. Say pangitag trabaho. Bisan unsa basta tarong. Dili kay abi kay wa ka grado kay high school ra ka. Di na lang ka mangitag trabaho. Kadaghan ng mga way mga kurso, nindot malaki mga trabaho. Ay, kablaki ka lagi, ana, tay. Gamiton ako akong kagwapo. Awar niya. Abi ni mo, Mads, kimingaw na baya ko anang esmering, hoy. Ha, unsay ismering hoy Mads ba? Ay, kana bang magdog na tas atong banda ba? Ay, dili ismering hoy. Aud sa di ay nga ninyo, anak. Ismukoy. Uusay nga. Ismukoy. Kay ang og makita gani ni sa akong mama kani ato Mads. Ingnon dayon ni nagunsaman mo, nag-ismukoy na sad mo. Aw, ismukoy di ay nas inyo, ha? Oy. Sa abo lain man, nagkuan man, nag-ismering hoy ko, no? Ada, mauran na, oy. Makapasudlo ka gapon nas mata. Bitaw, Mads, oy. Oy, nangandoy pa bitaw gihapon ko, anak, Mads. O gusto ko ba nga sa di pa ko matutilo, magkatilaw pag gihapon tag usab anang ismering hoy o dili ba ismukoy? Oy, nganong dili man kung gustuhon gud nimo. Ako gani, nay, gilawa-lawa na magani ning ako.
Basa laning akong maligo ko. Ug sa kahay maayo, Mads, ug mangrampata. Basi pa day ug makaenkwentro pud tag mga way practice. Oh, wala. Sige, Mads. Tuwa may auto na kong nawag gamit. Maluroy ta, Mads. Sumaha ba? Sige. Managid ko sa akong mga anak nga mugamit ko sa akong sakyanan. Ay, apila na lang sa lugpanangin ang imong mga apo. Ay, di na mistil. Oy, sige ta ha. Larga ta! Ay, gwapo, Mads. Ay, basig madara na ni mo, Mads. Di ko ana, Mads. Oy, ha? Gwapo unta pero mura may pagkaputakal ug naong, Mads. Ay, mamili pa man ka, oy. Nga kaning ato, kuan man tira pasagad na malang ni. Ako, di ko noon pa natira pa sagad. Mabukog pa lang noon ta. Unsay mabukog? Oh, good. Huwag ko takahibaw kung unsa ng atong makubit is tuloy pa lang na kabukogon ra ba, anak? Pasilan, bayani mo, Mads. Nangita ganitag masiba-siba, mamili pa man ta, oy. Abi kay tira pasagad na lang ta, dili na lang sa iyong ta mamili. Tira pa sagad gani, mamili pag yun di ay. Oh, siyempre. Di na lang ta ng tira pa sagad, Mads. Kay mamili, pamangkit ka ha. Ay, pamili, oy. Naidagan sa Facebook. Roko. Saman ka. Palingkuras ako tay, di gyud maagwanta ang kasakit. Likod kay. Saman di ay ka. Sakit kaya akong liyaw tay. Namuwa mo taon ko cellphone ba para makakwarta ko. Ako kabantay sa oras. Nakaniim na Kadiyot ha. Mausad ni akong ginainom. Batukan ini ang gamay man o dako nga aray sa kalawasan. In as fast as 15 minutes. Alaksan FR? Alaksan ifa. Sige tay, suwayan ako ning Alaksan FR. Na, lingo-lingo bang ka? Mura di ko magkatuuan ni tay da. Sud sa 15 minutos, nahupay ang akong ibati. Mao din ni mo sikreto tay. Unsa pa man di ay. Mao nga ikaw. Ayaw gyud nagbaliwala ang mga panakit sa imong kalawasan. Kay mo grabe na, di gyud ka matunay sa imong mga gibuhaton. Oo tay. Laban lang. Gamay man o dako nga aray sa kalawasan. Alaksan FR dayon. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Recorded by X Thunder Gaming. Roko, saan naman sa na imong ikalingawan niya? Murag malipayon man kayo ka nga nagsigig at tubang ni mo sa Tay, abin mo. May nauyab na ko. Guwapa kayo yung profile tay. Siguro kang gwapa na. Guwapa mo siya diri tay. Unya, ang nakadindot, murag kwartahan tay. Murag solve the problem na to ani tay na. Ayaw sa pagsiguro, oy. Raruha kung saan na. Basta tay, okay na ko ani bayana tay. Pilamang ko na edad niya. Di man musulti. Ay, delikado na, Roko. Ay, tay, bahala na. Basta ang importante, kwartahan eh. Magkita na rin, tay. Wala ko magunaw na lagi, o ilad ba rin na siyang picture or tinuod ba yun din siyang gwapa. Basta ang importante na ko, nga kwartahan siya o maghiyatagon. O niya, abot tinis kong uyaman niya. Aning mall ko, no? Bida, na kong uyam sa Facebook. Magkalaman na ni Ron. Ang di bisa gusto nga mag-video call me. Na ako no, magkita ako no sa personal. Mo iyang gusto. Pero gwapa baga tao ni siya nga gwapa man siya siyang profile. Bahala na. Importante na ang mahalaga. Oo. Ato ko magawa dito. Mayo kay ito ay naghang mga bangko dito. Ida, ato ko dito magingkod-ingkod. Hala, Mads na ara siya, Mads. Mauna siya. Ay, godain ko. Kanagaling-kod ba nga nag-polo shirt o puwaon niya nag-shades? Ay, saba ka diya, Mads. Uy, mauna siya, Mads. Mao lagi na, nay una, tanawas iyang profile o. Di ba siya na awa-awa? Be. Hala, siya tuod na, Mads. Uy,
Kagwapo ko di ay niya sa personal, Mads. Mauwaw naman hinuong kumuatubang niya, Mads. Uy, Ay, saba di ay. Mauwaw ko taon. gwapo man gud kaayo siya. O niya ikaw di ay, di day kagwapa. Kagwapa ni mo. Tiguang lang. Ahak man ka, Mads. Uy, mukmuk man tayo tanim mo. Ay, pero ay kabala ka, Mads. Kay naani mo ang swerte. Unsa may nakaswerte nako, Mads. Ay, siyempre. Imong kwarta, gamitan na para makuha ni mo siya. Total, uyab naman ka mo sa Facebook. Sa Facebook ra. Ay, da. Mauran ako eh. Sige na. Ano, hala. Kisa man na nawa. La, tubaga, ina nga. Ni arakang nga rin. Dali tayo. Wala siya yung nanawag, Mads. Oh, Nangita na din ako. Tubaga lagi. Ako yung tubagon, Mads. O, lagi. Okay. Hello. Hello, mahal. Asa man ka? Di na ko sungol. Hindi na ako naghuwatin mo diri, mahal. Mahal po pwede. Daoy, saon man takas pagsulti, mahal. Uy, Nga naman, kung sa'yo problema, mahal. mahal. Mauwaw man kung makikita ni mo, mahal. Uy, Ay, dahon sa mo. Ako pong liang na mauwaw ni mo. Kay, bapa kay ka. Ang sargo taon ko. dili manggod ba? Basit makakita ka na ko sa personal. Masyak ka. Mahal, bisa ko sa ka. Bisan ingnon tang po nga, kuhan. Dili yung mayo yung itsura sa imong profile. Mahal, tigapon ka, mahal. Tinuod ka, mahal. Oo, mahal. May makapugong ug makawawag sa kong gugma ug tinguha nga ako kang asawa, mahal. Mo nga, por Diyos po santo, pakita na ko, mahal. Please. Asa man ni Bayana? Di mo ipakita na ko. Bati tingaling daw na. Mauwa man. Pero, bisan, basin lang kung mag-iwaho lang yun siya. Ay, wato-wato lang yun ako. Oh, sige, nalakaw na, Mads. Uy, unsa di ka maluoy, anak, no? Nay, naghuwat in taon na ni mo. Kasayang, anak. Hindi na ni mo tukbon. Kagwapo, anak. Ang ako manggod, Mads ba? Basit ni kakita niya nako nga tiguwang na di ay ko. Basig mo atras. Ay, naunsa ka man, uy. Think positive, uy. Nakaw, doula dito. Sige. Mauwaw man ko. Ay, haron di ka mauwaw. Awam ka na siya makailan ni mo, kay wa man ka magsulob sa sinina ni mo nga inyong kikasabutan. Duula, unya, bangka isya. Hinay lang kot. Aron inig bangka ni mo niya, mangayo serso re, no? So, anak na mo magkaistoryahan na eh. Wala, tinuod no. Bangasa ni mo dahil diskarte, oy. Sige na ba, kay ganina rin ang gahuwat. O lagi. Sige, diha ka lang ha. Ayaw paglakaw. Ayaw kong biyahe ha. O, lagi. Sa labihan na yan. Yung siya na sini. Pero, ayun na. Suwayan ka na kung adto dito na. Ay! Sorry. Nang sorry nang lala. Sorry la. Sorry. May pagwa na ko banggai. Giman nang nahinuon ko. Gilola pa. Okay. Kakidort. Okay ra ka, ma'am? Ay, salamat kay Kipawi. Gimaham ko. Ma'am? Are you okay? Oo, okay ra ko, mahal. Bungot si ito'y. Ikaw ni mahal? Oh, mahal. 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 Gigapos ko ni mo. Mahal. Singkaon diha, mahal. Mahalon kay na mga pagkaon nga atong gi-order. Kino na mahal. Karoon ko kakaog ingin ani kalami. Mahal, mangutada ko nimo. Pagkakita nimo og pagkaila nimo nako. Wa ka ba masyak? Nga tiguwang na di ay ko. Lahi siya sa akong profile. Mahal. Kasabot man ko. Sa dihang gihagat ka nga mag-video call ta. Pero wa ka musugot, diba? So, buti pasabot na nga doon ay problema. Nga nung dili ka video call na ko. So, ako lang isabot nga. Sa akong kagalingon, kaning nasa profile, di ko ni may tinuod mong itsura. May mo siguro nga ikaw ni. Sa kanya ato, batanon pa ka, di ba? Unya, unsa may huna-huna nimo, mahal. Nga nakakita na magyud ka nako sa personal. Lahi man gyud sa nakita nimo sa akong profile. Unya karon unsa man ipadayon maghihapon nimo ang magkarelasyon ang duha. Basta nabugnaw na ka. Unsa man, mahal. Recorded by X Thunder Gaming.
Mahal, misal unsa pa ka. Di mahitabong mo atras ko sa atong relasyon. Kasi pagka tinuod, ikaw pang unang babae nga akong karelasyon. Oh, sa kutuo. Tinuod bitaw na. O kung sa may buot mong ipasabot, gaandam kang makipakasal na ako. O, pabida nga nung dili. Kung itugot lang sa panahon, di ka buhian, mahal. Bisan og dunay mga kakulian, Oh, imugyog kong ipaglaban, ha? Yes, mahal. Bisan, sa akong kinabuhi pa, andam kong ibuhis para sa atong pagbinahalay. Wow! Oy. Mutingog ko, Mads, ha? Oh, na, diha. Oo, no. Gisundan ta mo. Kayon man ka nga, dili ka nako pabiya. Mao nga gipasagdan ta lang mo. Pero, misunod jud ko ninyo og asa mo. Oh, Mahal ang ako adayng best friend, si Mads Lucy. hello, Ma'am Lucy. Hala, oy. Gimam ko, Mads. Ayaw na lang pagmam niya mahal, Ah, kay ah. dili man na maestra. Mao. Lucy na lang, oy, ko. Sorry nang Lucy. Daon. Okay ra una og naglusi ka pero hala pakapinan man imong manang oy. Ay, sorry Lucy. Good. Naaraman di ay na. Okay, goon padayon mo. Mukaon sa ko diri ha. Mukaon sa ko diri. Mato'y una namang panagkita sa personal. Nagkasinabot ko nung maayo. Hangtod nga nagplano naming magpakasal. Pero may problema man. Ha? Unsaon man nato anak mahal. Dili man musugot ang akong mga anak nga magpakasal ta. Ha? Pero nga naman, mahal. Di lagi sila mutuo nga mahal ko nimo. Maoy ilang pagtuo nga imo lang kong pangwartahon. Oh. Ug human unya kunos atong kasal, ikaw na'y magbuot sa akong mga katigayunan. Ug dayon imo lang kong biyaan ug makuha na ninimo. Oo, so, di na tinuod, mahal. Uy, makipagkasal ko. Di mo tungkol kay mahal, tika. Mao na'y atong problema mahal. Kay bisag giunsa ako sila sa pagpasabot, dili gid sila mutuo nga mahal ko nimo. Usa ra gyud ang ilang gituhuan. Pakaslan ko nimo tungod lang sa kwarta. Unsa? Mao niya ako problema. Kasi ka tinuod lang, bisag dako gaapang among edad, mahal ko kay Esperla. Pero saan mo pagkasal nga, di man musugot lagi ang mga anak. O saan mo na ako, ha? Gusto ko nga magpakasal, yun, bi. O sa may ako buhaton. Palihog. Di man kwarta-kwarta ako. Bagi ko niyo, Bambi, Ate Pres. O sa man ko kami pasultihon, Roko. Okay, ang sendo nato karong adlaw. Si Dodong Roko, Ate Pres. Ruko. Kani si Roko, di ni Roko ang batang bato. Lain siya, Ate Pres. Kani si Roko, Ate Pres. Kanang first time ni siya nga nakauyab taon, pero ang iyang inauyab, matured ba? Huh? Idadidara na. Pero, Kaya, first time niyang nakauyak. oo, kay wa man gini siya. Matured na pa ang Nagwapo ra ba sa taning bataas, Roko? Nga naman. Nagina lagi siya ang papa. Dong, ako pa nang naong imo nga dong, ang kanang imong naong, ako pa na dong, dugay na nako gigamit. So, iya, gigamit, Ate Pres. Nag-Facebook sila, nag-meet sila. Kanya ang iyahang ka chat, Ate Pres, tiguang naman dahil. Pero sa Facebook, dili mao ang iya nakita. Tiguang na dito, pero batanon ang nakita Yan niya. lang sa siya, iya lang gibawi, Ate Pres. Ay, tingalig na in love siya sa batanon ka dito sa Facebook. Oo, niyan, Oo tiguang. nga. Inglan man niya ang katong tiguang, Ate Pres. At tigali, ikaw ni pagbatanon mo. Pero Hala. ano na imong naong pagkakaroon. Mo to yan na in laban. Bisan. Lakaluoy, pero, Pero, di ka pangwartan siya di, uy, tinuod niya ako gugman mo. In love yun siya, Ate Pres. Dawi? Magpakasal na ta sila unsaon nga ang iyang mga anak sa natong iyang katsat nga idadidara na di nung sugot at Pres kay Nga naman. nagtuo man iyang mga anak nga pangwartaon ra iyang Daga mama. naman ko tahan ng tiguang. Oo, arang-arang siguro gini pagkabutang kay Mo ba? gastom gini Ate Pres tanan. Ah, Murag arang-arang yun eh. Di ana ko ng laki Ate Pres nga karon pa siya nakakaon atong klase as Oh, pagkaon. Iyang ipakaon man sa itong babay. kanon good. Oh, pagkaon Naghahaw sila sa- sa naghahaw sila sa tanan. Lamig yun ba? Oh, Oh, iyang naghahaw. ipatilaw. Naigam. Naigam.
Nangaon sa restaurant, yana ang kanang na Lalaki. kaon niya dong kay mahalon niya tumasudan siya. Bitaw karon kasoy kaon ng pagkauna. Ang ana. Narang-arang yun siguro. Oh. Tingali, pero dili kalikayan. Ang mga anak, mako ang good kay tiguan Di mo mo ilang mama. Niya Tinaw, batanon pa ang Kargado sa kuan, gina, no? anak yun Ate Pres, no? Ha? Nya ang uban sa Ate Pres, basin o sukod lang yung tao ni siya sa mga anak kung tinuod ba na in love sa iyang mama. Mao, pero ang uban ko na Ate Pres, na sa tuubang niya, kini, Di mo to. kwarta na ni. Di man siya mo to. Ba ang uban Sige. nga mo na love Ate gid na. Pres, unsi nga na anang Pero, nabi ay na in love yung tayo Ate Pres. Oh, pero Bisan ang idara na maganda siya. dili ba ka na mahupas? Ha? Di ba ka na mahupas sa ilaba na? kadto nga ang punta na Ate Pres baka nang unsa gani nang Mo milimhongi. unsa gani nang buhat tagkasulatan lang nga kanang wa kay labot sa mga kabtangan. Oh, naa na. Si tawag ana. O, buto, Na, kibawa na ba? na ang akong Establishment kaptangan. boy. Sara. Oh, Dili, dili na. na. Ang akong kaptangan wa kay labot. Oh, na, na, Yan, na. dili ka makaing labot. So to agreement Murag na magan isyaron premarital ana. agreement. Unsa na oy. Abot, oy, sa Na, butana ang- sa ator Lirupil. Na ingana na Oh, ba na, ingana ana. bitaw ba mga artista nga maghimo sila na nga ang akong Oh, kaptangan ug maminyo ning Daghan naman kay Makilabot. kaptangan. Sharon ko nita murag Una inaana. murag nakadungog ko. Dili mo nga ang iyang kaptangan di makapahilabot si Kuko Pamintel. Oh, Ay, Kuko Pamintel. Pagilinan. Pagilinan. Oh, dili Murag nakalimot ko sa tunaha kanang Mas nindot man na, di ba? Ah. Kaysa karon na akong kabdangan nga kita na tipon, okay, aton duha. Ah. No, pero katong Katong sa- wa man kalabot oh, pa, oh. sa ako man kami man sa akong bana patong una, uchi kalabot na mas Lahi ka ka mabina. Kung makauyab siya, iyang kaptangan, Ilang hatag. Ilang doha. Mao nga paguniton Ang sa itiim. iyang ITM. siya man goy na idea. Muhilak bigyan si Ate Express. Muhilak pa. Basta ditag doon. Mukuhaan siya. Nga naman ka, dinig ka. Paray ko sa siya. Igat po kayo ng tiguan nga. Dinig ka. Wow, ka masulti na ako. Magpatol ko siya. Taba naman Mayroon na klon. Mao na lang yung buhaton natin pres pananglit ang dili musugot iyang mga anak iyang ignore nga kamo mga anak kanang pwede man buhaton ninyo yung mama o katong katong nga, na di ka agreement o pakilabot. ninumdum ka natin pres doon ko nabasahan nga ang ilahang pinirmahan din na sa ilang lamisa nga makita kada adlaw nga muna wa kay labot ni ako ang mga kabtangan sa una ingana na lang unta kay ngano o ari ka dire sa James. Okay, James. Ari ka dire sa James 2 kung Santiago Kapitulo 2 versikulo 17. Karas James, nagsuna sila sa Santiago, ba? Dili ka ng James mo na in English sa Santiago, bayot. Bayo. Wow, pareha din si Guillermo Williams. Oh. Ade. Santiago Kapitulo 2 versikulo 17. Ingon ni ini ang pagtuo. Patay kini kon dili ubanan sa buhat. Dato pa para mutuog yun si Manang si Pirla ba yan? Pirla. Pakasli siya apan ingnang mga anak nga pagbuhat nila kasulatan nga wala ko'y labot na nakabtangan sa imuhang mama. Ada masukod, Maperl, og tinuod ba ni Karoko? Aron mo to si Pirla kay di mo na itong kalikayan. Basta hindi, uy, naabi mga ingon lan, gulyat, ganang press nga, doon ako, anong nahigugma magana nga, maguwang mo siya, may nang yung naana, kay watay, kasi nga, walay kopete, dili ka nang, di mo siya mahadlok nga, kubito nuglain. Nabi daw sa siya, katong, Pero abi nimo, ang kalabing laki nga batanon niya makaminyo og tiguang ni good. Gargado na silahis. di ba? Matulog sagad mahitabo sila. Napoy nakita ko katong sa Itbulaga nga bawal judgmental at press. Ang edad sa babae sa 65, iyaha 34, 33. Naminyo gid sila. Minyo lagi, may minyo bitaw. Giminyoan gyud ang babae. Minyo. Oh, pero ako kibawog unsay agreement ato nga ba? Pero may ako nabantayan, basta inana murag may pagkabayot. Mao ba? Inaambot lang, ba hindi tingali, pero kasagaran ha, may ako nabantayan, inana. Natayuban ko no nga, magminyo og ka ng, joke lang ako ang nadunggan, maminyo siyang tiguan, kay buwang kung di kamatay, mga sawa si Batanon. Kun, ang tiguan, kwartahan. Oo, kwartahan ang tiguan. So, dili kwartahan siya, agam. So final ba? Ang kang apo, no? Ano man? Isa man mo, mukha mo kanan mo. Siya naggunit sa ITM? Lain manggon na tiya, Nga naman. iya ha. Nga naman. Ang basta kaya ako nang ni Gulyat, nga kaning iya ha, kumahimo, maghimo tong kasulatan Maghimo para lang ang iyang mga anak makatuog, makasalig Oh, yun. ana. Oh. Iyon ka, okay, wapoy labot sa katigayunan sa imong mama,
Kasi nga na Cinderella. Si Dodong Roko ang batang balo. Dungro ko, kung naminaw ka man karon, kung dili gid mo prosper ng inyong mga tinguha, kung sa gani, kanang, kung taka ko, di pa makuyuta sa kakaan. Salamat na pa dito, no? Tulad ko, puzzle, Tihon.